Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayang adlaw kanilang tanan ug welcome sa atong pagpanaguban. Ani na pod kining atong tulumanon karon sa maayong panglawas. Aton kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang tighimog tigapod sa mga produktong herbal nga napapatud ang makatabang gayud og dako sa atong kalawasan, mga produktong 100% gayud nga herbal. Adunay mga benepisyo gumikan kini sa gahom sa panyawan nga tanom. Ang mga produktong herbal sa SED Marketing mga igalang igsuna, dili kalimtan ang SED Panyawan Plus Mangosteen, ang ato ang SED Panyawan with garlic, apil pa ningini kaning atong SED Cogon Herbal Capsule. Mga kapsula nga mapilian nato alang sa pagtubag sa atong mga klase-klase mga problema sa kalawasan. Apil na niini mga igalang igsoon kanang problema nga mga chronic, no, kanang mga long term nga mga problema sa lawas. Kung haplas usab ang hisgutan, aduna kitay SED Liniment Oil, ug kung kape, aduna kitay SED Panyawan Coffee Mix. Ang nindutan nga klase nga kape nga nagaangkon sa panyawan, mangosteen, sa kaning ginatawag natong purple corn ug cinnamon. And of course, ang atong mga sabon, ang atong SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Sama sa naandan, aniya gyapon kining atong partner karon sa atong health, mga igalang igsoon sa Sir John. Sir John, may adlaw na kanimo. Sa tanan atong mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan? Sa tanan nato mga viewers and listeners, ang ato ang hugyawan partner mga igalang igsoon sa Sir John mo yung nagahubad sa mga medical terms, no, o mga medical conditions nga ngayon atong paghisgutan, and pinaagi sa iyahang mga kahibalo mapasabot namo kung unsa gyud ang mga hinungdan kay aduna mo mga medical terms ug mga medical conditions or baka ailments no nga wala ta nakasabot. Ang tipong pagpanakit sa katuhuran, no, usara na siya rayuma na tanan. Sakit ang tuhod, nabangga, rayuma. Sakit ang tuhod kay arthritis, rayuma. Kung ang tuhod pananglitan adunay bikil sa ilalom, rayuma lang yapon. So munang naay ato ang programa para mapasabot nato ang mga kaigsuonan kay daghan kayo nga mga bikil, no. Sama nang among silingan gareklamo siya kay sige ko galabad yang ulo. Nya abi niya ganang headache lang. Dito migraine na, no. Mga inana bitaw, simpleng Pilipino mangguda, no. Daghan kay tag mga idea ba kanang usa lang ka term para sa tanan, murag ma general na dayon, di ba? Imbis palalitan, supposedly dapat surgeon kanang ang arthritis na diha ang gouty arthritis, ang rheumatoid arthritis, mga inana ba. Nabali na may noon ang mga tanang mga pagpanakit sa lawas, rayuma, no, pananglitan na sakit akong balingkaw ako, girayuma naman ko ani. Di ba mga inana ba? So naani nga to ang tulumanon ng knowledge power para mapasabot namo sa inyo kung unsay mga klase-klase nato mga gipangbati. Bueno, karong adlaw Sir Jan, paghisgutan nato kaning ginatawag natong triglycerides, no. Tipo kani sa fats nga makita sa ato o taba nga makita sa atong mga dugo. Ang triglycerides mo kini siyang ginaingon nato nga unta makatabang gumikan kay makahatag man kini siya og enerhiya sa atong kalawasan. Apan ang nay mga triglycerides nga essential sa ato ang good health, pero kung high level pod kini maka-increase pod kini siya og problema sama sa heart diseases and stroke. Munang dili day ni maayo dining moingon tagtaas tag triglycerides, no. Kay ang pagsabot na ako sa una ng triglycerides murag asukar sa lawas. Ito fats there siya. Fats siya sa atong dugo, no. So ato ang sabton karon ha. Ang triglycerides mga higalang igsuon, mga lipids kana or kaning mga fats nga makita sa atong mga dugo. Muna siya ang main form sa fats nga naga-store sa atong mga lawas nga ginagamit isip enerhiya.
Ang triglycerides derived ka na gikan sa food nga atong gikaon og excess calories sa ato ang mga body nga ginahimo og gina-convert og gina-store sa atong kalawasan. So Sir Jan, tagay kuno tag idea nganong taas magrisgo kung taas kita og triglycerides nga makaangkon kita og heart disease, stroke. Unsa man din aning triglycerides nga angayan man kinipud nga bantayan ni ay. Tama tayo mga Sir Rick, no, na pag once nga mataas ang triglycerides, kay mahimong subata na at risk ang sa katao sa nagkadayang mga balatian labaw na sa lifestyle diseases like diabetes, hypertension, heart diseases, stroke, no, kana mga inan nga kaso. Always na gato ginaisgutan diri sa atong programa kaning ginayon to high in cholesterol, high in lipid, no, subata na low density lipoproteins, high density lipoproteins. Ang usa ni ana sa mga pinaka-specific na pangalan, no, is katong ginatawag ang triglycerides. Ang triglycerides, no, is mara siya unsa ba tawag na type, no, of metabolized na nutrient, no, nga dako siya o ang yang isa sa mga character, no, ang yang isa sa mga pinakasikat yun na character is kanang pagmudikit siya, no, mudikit siya. So once nga mag-build up man gud ang triglycerides din sa tong bloodstream, sa to ang dugo ba, dira sa tong kaugatan, tungod kay di ba kay ang fat, no, kay mura man na siya kanang dangog, di ba, kung butay kanang ato makita yang character sa kanang mantika magdangog na dugay matanggal sa tong kamot, di ba, kailangan maghugas jud kag tarong. Nana siya, no. So ang kinaiya sa triglycerides inana siya. Pag once nga nasa sa dira sa bloodstream mo, dikit siya dira sa imuhang sa imuhang arterial wall or kaning blood vessel na wall, no. So kanang mga walls ato ang mga kaugatan mo dikit siya dinha. And mag-cause siya din na og kanang sabay tawag kana kanang ginatawag ng atherosclerosis. Mag-cause siya din na og blockage, no. Kay dili lang na first di pa na siya ma-feel. Pero pag once nga everyday, in a year, in a decade, no, anana perminti ang dagan, mag-build up na siya hantod sa mukipot ang atong agihanan sa dugo. And mo na siya tong ginatawag nato nga mo na siya tong trigger point or trigger nga time nga mo na maka-cause og stroke, maka-cause og heart attack, maka-cause og least na pag blood flow, no, o kaning perfusion kay tungod diabetic ang usa ka tawo or mutaas ang blood pressure. So tungod ni ana Sir Rick, no, kani nga tong mga triglycerides usa na siya sa mga ginatanaw natong indicators sa ato ang lab test. Magpa-lab test ka adto ka sa ospital or sa clinic, no, sa isa ka laboratory clinic. And if you want to know kung kumusta ang imong cholesterol level, ingna ang imuhang laboratory nga magpakuha kog lipid profile. No, so para mabalaan sa mga atong tipaminaw, lipid profile or lipid profile, no, and then makuha nimo din na makita nimo din na tong mga specific na mga indicators like triglycerides, LDL, HDL, no, unsa na mga level ni ana. If ever kung taas gani ang triglycerides sa normal range, naman na siya normal range, makita nimo sa result. If ever taas gani na siya, ang usa sa mga interpretations nato as a medically no, interpretation medically is aduna tay problem with high cholesterol sa tong lawas. And dili lang na siya kay moingon ta actually good ang cholesterol, Sir Rick, no, kay ato nang ginagamit pagkauna sa utok, ginagamit ato na pang-metabolize sa mga vitamins and minerals. Pero if nagata sa level nga taas kaayo, no, dili na nato kinahanglan ng uban, makakos kini og katong ginatawag nato kaganin nga blockage sa ato mga kaugatan and pagdako sa to ang tiyan og sabay ta gana pagkadao sa to katay. So ang mahitaboan na is at risk na hinuon ka sa malain-lain na mga sakit sama sa tong gihisgutan kaganina. So kana siya Sir Rick, no, ang triglycerides is one of the sabay ta gana mga indicators nga pag once mo taas ganina siya sa tanan man nga tanawan ninyo na inyong mga laboratory results, ha, kung taas ganina siya meaning ana taas kag cholesterol sa imong lawas and grabe ka mukaon og mga french fries, mga inana na mga pagkaon, mga processed foods, no, dili kay ka mukaw prutas, and at risk ka, no, at risk ka for heart disease, diabetes, at risk ka for high blood pressure, ug uban pang mga lifestyle. Okay, mga kaigsunan nga nagpaminaw karon, mga maybe you wanna know kung unsay hinungdan para mutaas, no,
what causes high triglycerides. Una niini kaning diet, kaning high intake sa saturated and trans fats, mga added sugars ug alcohol can contribute to high triglycerides. Pwede po ang gibug-aton nimo, no? Being overweight and obese can be a major factor para sa pagtaas sa triglycerides. Medical conditions, susama pananglitan sa diabetes, hypothyroidism, kidney disease, and certain genetic conditions can also elevate triglycerides level. And of course, kanig yung importante, lifestyle. Kung wala kitay physical activity and certain medications can also contribute sa pagtaas sa ato ang triglycerides. Para ma-manage mga igalang igsuon ang atong triglycerides, una niini healthy diet. Mag-focus sa mga fruits, vegetables, whole grains o lean protein. I-limit ang mga saturated and trans fats. I-reduce po ang atong sugar intake. Mag-control sa atong gigbong aton. Ay, by the way, it doesn't really mean nga katong mga dagkong mga tao kuanan na sila kanang risgo, no? Daghang mga dagkong mga tao nga na akong nailhan nga makadagan pag pila ka kilometro i-compare sa ako, no? Daghang mga inana ba, not all people that are fat are absolutely kanabang makaingon ta nga risgo, no? Daghang mga medyo dakoon nga insakto gihapon og kalidad sa panglawas mo nang depende na pud gihapon sa mga tao. I-limit po ang alcohol igsuon, ha, importante pud gana. And of course kaning mga underlying conditions, no, susama pananglitan sa mga diabetes, kaning mga naay mga high blood pressure, posible pod nga mga hinungdan kana sa ato ang gikahadlukan nga pagtaas sa ato ang triglycerides. Pero Sir John, ang ato ang said panyawan with garlic na pamatud-an di ay pud tuon nga makatabang sa pagpakubos sa mga bad cholesterol sa kalawasan. Apil pa ang kaning pagbikil or pagpukan, no, sa mga seryoso o mga chronic nga mga diseases susama sa high blood pressure, kaning pagtaas atong triglycerides o uban pa. Kini gumikan man gud kay aduna kini siya ginatawag nga ahos. Ang ahos, Sir John, based on science na pamatud-an man gyud kana nga napuno kini siya sa mga nindot nga mga sangkap, no, ilabi na gyud kaning allicin. Kaning allicin mo na siya ang murag makita nato nga juice sa ato ang mga, especially kung ang ato ang napalit nga ahos is fresh kayo, no, kanang medyo kuan pa gyud, batanon pa, inig-crush nimo na niya, murag na kay makita nga murag oil nga mogawas sa gi-crush nimo nga kaning ginatawag nato nga ahos. Kato siya mo'y allicin, no, mo tay nay content sa allicin nga mo'y makigbatok sa kanang ginatawag nato nga lipid or kanang ginatawag nato nga cholesterol sa atong mga kaduguan, no, sa atong mga dugo. And of course, mutabang pud kana siya sa paghinlo sa ato ang mga dugo. Muni nakalindok sa garlic. And kaning garlic, surgeon, kay balo naman ta nga naa karon sa ato ang said panyawan with garlic nga diin na pamatud-an nga maayo kaayo sa atong kalawasan. Unsa pa may maayong mga pagbuhaton, Sir John, no, para ma-prevent ang pagtaas sa triglycerides sa atong lawas aside sa exercise and proper First, diet? Kung nana sa mga 30s to 40s, Sir Rick, no, kailangan magpa-check yun. Magpakuha tag dugo, no, ipakita na mangita ta ng baseline data, no. So from there, no, atong pangitaan ng pamaagi unsaon nato nga mapababa nato ang triglycerides, ang LDL sa atong lawas, no. So katong pag-exercise and exercise and diet, no, kinahanglan gyapon kay na siya, sir, no, aron nga mo manggod na siya ang marag makapa breakdown, no, sa fat, no, sa atong lawas. So hindi kinahanglan, no, nga uwi kay nga exercise or kanang strenuous exercises or mga activities. Bisan lang mag-walking lang every day or we have the time to walk for 1 hour a day, no. Makakos na siya dito sa katumuran na siya kanang snowball effect, no, nga makatabang na siya dito na mas mupataas ang imong metabolism and then ma-breakdown ang fats sa imong lawas. Maliban ha sa pagtumar na to sa itong mga produkto sa said marketing plus katong nindot na katulog o kaning diet, no, ang nindot gyud kaayo nga pang counter niini is katong yung exercise activity gyud. So everyone, no, karon kay panahon naman karon sa mga dagan-dagan, di ba, dagan tag mga tito-tita nga jogging, no. So kana, no, apilan na to na. Yes, musalmo ta na or bisan ma-walking lang kung daot ang atong mga tuhod, no, sakit atong tuhod, dagan-dagan, pwede ta mag-walking for the next 1 hour. And kana yung walking na kanang singtan ta, and then pagkuman pwede na tang mugkaon na pud ta og katong healthy na pagkaon para sa gabi. Kana sa sir. Kaya namdam ka sa kusilingan nga walking kuno mi
Pagabot ito sunahan kay puti na mong kaog balot. Anyway, sa mga kaigsunan nato karon nga nagpaminaw no, timani kanunay ha nga ang ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing makatabang gayud kayo sa bisag unsang matang sa mga problema sa lawas. At ang ilang kanunay kining atong tulumanon sa maayo nga panglawas ang hugyawan sa SED Panyawan para makakat-on na pud kita og mga bag-ong pagkahibalo no aron mamahimo kitang knowledgeable sa ato ang panglawas. Sir John, salamat kayo sa kahigayon nga Salamat kayo nagkauban Sir na pud Rick no, kita. pagkayapag sa pagsubaybay natin programa. Sa mga kaigsunan nato na karon nga aduna pay mga problema sa lawas, timani kanunay mga igalang igsoon kung adunay mga bikil sa kalawasan, pag SED Panyawan Products ginawa ka na sa SED Marketing. Tatak, magaling. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing. Ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa SED Marketing Products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kalugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.